Marcos Kapitulo 7. Og na nagtigom kaniya ang mga Fariseyo og ang uban sa mga iskriba, ngaming abot gikan sa Jerusalem, og hingkit-an nila ang uban sa iyang mga tinun-an nga nagakaon sa tinapay nga mahugaw ang ilang mga kamot, kay wala manghunaw. Kay ang mga Fariseyo og ang tanang mga Hudyo dili mukaon kung dili manghunaw usa sa ilang mga kamot, kay nagabantay sila sa gikabilin-bilin nga sugilon sa mga ansyano. Og kung mahiuli sila gikan sa baligyaanan, dili sila mukaon kung dili mangaligo una. Og daghan pang uban mga butang nga nadawat nila aron pagabantayan, ang paghugas sa mga kupa, og sa mga saro, og